Naunsa naman po kaitan? Buli ra ka maghilak. Gaway mga tunay. Katong tumboy nga pangagog, katong ama nga kulot. Kani, kana. Dali ba? Isya tala na to ning panahon karon. Kay sige rag linog, may na lang inagbalik na bud sa linog. Di na tagabati. Oh, imamang, shot. Oh, Gani sok. Sige na balik-balik ang linog. Unsa na tusok? ana siya. Nakulbaan na daw siya singa sigig linog. Maong iinom na lang daw niya. Unsa nang pudaw tusok? Ana siya. Ikaw daw, gamay ra daw kay kag utok di kasabot. Yate di nga mangan. Ayaw pre, ayaw pre. Ayaw pre. Ayaw pre. Sao na kayo si naglinog. Natruma ra jud ko ani ba. Magampo lang yun ta ani para maluhas tang tanan. Tara po ning bataan yo. Unsa na po kay kabuhang ni ba nagilak-hilak na po. Ngano man na si Itan sok? Amot lang ning bataan ni. Tanawa mabalaan ra to ni nag-agi niya ron. Tanawa ha. Unsa nang pudaw tusok? Giya jug ulo ni mo tumbuya koy kabalong amang na sabtan lang na. Ana siya hulaton na tog moagi. Sikon ta karon. Inyo na po kung gara-gara na. Kabalo na biyak ko ninyo. Mga palaigit kayo mo. Wa jay batasan ni bataan yo karon ka mabalsan ka namo ron. Ikaw pangag gamay mo jud kayo. Unsa na tusok? Ana siya si Itan mura daw dako. Bantay lang mo. Sumbong na mong nanay. Nay! Nay! Naunsa naman po kaitan? Buli ra ka maghilak. Gaway mga tunay. Katong tumboy nga pangagog, katong ama nga kulot. Buka. Ato-atong nag-awa sa imong manghod. Sige ba? Doon ako tuman. Mag-anad na sila ba? Di, mga gwapo siguro to sila ba? Duga jud ani sa kong kuya oy. Proud jud ko ani ba? Dako jud lawas. Tara ya, ubaran tika. Tara, Tan! Bani ko! Tara! Yes! Kita ko laki. Ha? Unsaya? Murag duda jud ko ang trabaho nimo ba? Unsay duda sa kuha nga. Impas lagi itong nagsungog si Moron. Oh, shit. Ay, grabe to, mga itong bata. Na! Patay mo din na inyong ingon o nga mabalik na sila. Hala ka namang! Hala, ikaw ato! Oh, ni sila ya ho. Mugiro kayo. O sige. Diha na ka ha. Kuray bahala ni nila. Kuya. Mag-beat na kung naka-brown eye. Kani, oh, kana! Go kuya. Go kuya. Tigtil, maulitan! Dali ba? Sok, unsaon to niya si Amang sok? Tara, tuso na para mabalaan na to, tara! Matay, sundan ako ni si kuya bi. Bunog yun na si amang ron. Galas ka. Bayot ang kuya.